Igsuon, if you are hopeless, don't be sad. Hopeless ka karon kay feel yun nimo masulbad pa kaning problema nga akong giatubang. Dasigon tika. Yes. Salig, laom, tuo, plus ampo. Yan naman, bisan unsa pa kabugat ning atong problema karon, naagyo na siya solusyon. Ampo lang isuon, dili man gud nimo makita kung unsay mahimo sa Ginoo, kung dili nimo suuron ang Ginoo pinaagi sa atong pag-ampo. Kana bang dapat deeper kaayo, lahom kaayo ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. No, make prayer as your daily habit. Himuas siya sama sa pagkaon nga mukaon dito sa matag adlaw para mabuhi pa ta di ta magsakit. Mora pod ang Ginoo nga kinahanglan magampo gid ta sa tanang panahon. Sa di pa ta matulog, pagmata sa kabuntagon, then ayaw lang tawga ang Dios nga panahon nga imo lang siyang gikinahanglan. Pag inaana ka, inana imong prinsipyo karon sa imong kinabuhi, nga imo rang mahinumduman ang Dios sa panahon nga kasakit na, panahon nga nana kay tuyo, di ka nimo ma-feel ang iyang milagro ug tabang. But kung imong gihimo ang Ginoo nga best friend sa tanang panahon, sa tanang lihok nimo, sa tanang desisyon sa kinabuhi, ma-feel yun nimo kanunay ang iyang pagtabang diya kanimo ug pagsapnay ug pag-provide sa imong mga panginahanglanon. Isuon, dili na maihap sa akong mga kamot how God truly bless sa mga tao nga fitful sad sa iya. Bisan kabus ta isuon atong mga panginahanglanon, basta magmatarong lang tag magampo ta kanunay sa Ginoo. Mahal natong atong isig ka tao. Dili nimo mahibaw-an unsaon ta pagtabang sa Ginoo, unsaon pag-provide sa Ginoo ang atong mga panginahanglanon. Kay walay kahubasan ang panalangin ug grasya sa Ginoo. Whatever that we have now, give ni sa Ginoo, gihatag ni sa Ginoo, siya ra pimukuha nato. Limit ra ang tananaan nato. Pero sa Ginoo, grabe. Kung siya muhatag ka nato, grabe ang grasya. Nay mga butang nga diin sa atong paghangyo niya wala gihatag, pero daghan ang mga butang nga wala nato gipangayo, pero gihatag sa Ginoo. Nasa ato pa, God is looking with us. Siguro kita ray nahilayo niya. Muna ikaw karon igsuon, evaluate yourself. I am close to God now or layo ba? Kay kinira bang sala mo ani makapahilayo sa atong relasyon sa Ginoo. Pero kung kining sala ato kining talikdan, ato kining hinulsulan sa kinasingkasing, ma-feel gid nato ang atong hugot nga relasyon ug gugma ngadto sa atong Dios. Muna isuon kung unsam nang problema ang imong giatubang karon, sampita ang Ginoo nara siya. Wala siya nawala, wala siya nahilayo, kita ra gyud nalimot kaniya. Amen.